Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Barsa 12-15 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Mga igsoon mayong gabi niya sa atong tulumanon niya natay hangyog apology nga na santong sa atong tutunlan sa kabugnaw lagi kalimtan ta kay namug ng tubig niya sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam nga nagkanayon non potest esse diatornum qui non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamaturan ni pasukan. Mao na nga matag usa ka tawo nga maniya sa kalibutan o sa katilingban nga gilagara nato adunay usa ka kianlag congregation assembly of founded by Christ, and that is the church. O nga gipaybaw kita nga dili kita kasaligan sa ato lang kugalingon nga kaalam. Gipaybaw ta nga atong simbahan dalit ka nato sa mga kamaturan nga gikan gyud sa Dios mo nang adlaw nato divine revelation. Ang walang kasulatan, ang apostolic traditions na mo'y atong tamdanan o kinigi sulti ni San Pablo sa iyang nasuwat sa 2 Tesalonica 2:15 o gipaybaw kita pong paniya kini mo atong tamdanan sa atong pagtuo ang walang kasulatan, the Holy Scripture and the Holy Apostolic Traditions. And likewise, doon ay ngalan natog di magisterium, the church, ang mga pangulo simbahan nga mo'y gigiyahan sa Espiritu Santo. Yeah. Doon ay prueba na sa Biblia na sa buhat 8:29 at 32. Yan doon ay usa ka tesorero ni Kandasi, usa ka Jewish, usa ka Hudiyo. Ngayon ito siya pag-adto sa Jerusalem. O dito sa templo sa Diyos mihalad siya niya pagpauli niya nagbasa siya sa mga bahin sa sinulat ni Propeta Isaias. Naglibog siya. O niya, ang Espiritu Santo may ni San Felipe Apostol o bingon ng Espiritu Santo kanang tuha na nagbasa sa kasulatan buwa magkasabot tula o tudlo siya. O si San Felipe na na nakasabot ba kasi mong gibasa igsuon? Wa. Di ko kasabot niya na gawas doon ay mutudlo ka na ako. O ningon si San Felipe, mo yung baka nga mulingkod ko tupad ni mo aron nga makahatag ko kasulbaran sa kadibog si mong hunahuna. Ug sugot kayo ang mong tao. O gihatag ni San Felipe kang iyang libasa sa maong taga Israel pero diya magtrabaho sa Reyna Kandasi sa Ethiopia. Kaya kanang nating kaniro gagipatong tanang mga sa mga tao mao na ang kordero sa Diyos. Ang ginganlan og Agnus Dei qui tulit pecata morni ang nating karnero sa Diyos nga magakuha sa alas kalibutan. Si Kristo na.
O mara nga mo gituon nakasaksi mi sa iyang pagkabanhaw. Sa laktong pagkasulti nagkabig ang maong tao ug nabunyagan pagani. Not by reading the scripture alone, but the blessing, a gift of God, and that is the inspirer, the teacher. Managan na to sa alin natin og magisterium the church, ang mga pangulo sa simbahan. O diya karong gabi yung nauban na to sa badaling bakalso sa atong mga nailang kugihan kayo sa Catholic lay ministry nga mutungas kabukiran aron pagpambit sa mga pulong sa Dios o pagpangulo sa kasaulugan sa pulong sa kamatang sa pagsimba nga mga laiko mo ay moduma sa pag-ablis mga basahon sa balang kasulatan o pagpambit sa kahulugan labi na sa kaluwasan. Lipay kayo ang mga tao sa bukid. Bradaling bakal Soleses Mado Aquino niya ato sa matagad karon sa dili pa ato sang paminawan si Brad Aling Bakalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa buton sa atong istasyon DYRF Radio Pwersa 1215 sa dial sa atong mga radyo nya atong i-acknowledge ang tanan o atong ipaibaw nga live kita sa Facebook sa DYR page o sa personal account Aureliano Aling Bakalso. Pwede na magtanaw mo diya sa atong Facebook sa personal account nako na si Brad Glenn Kimud nga nagtanaw karon gabi una sa atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Brother Sok, naaman sa Biblia sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 25 si Cornelio ni hapaw ni simba ngadto kang Pedro o kinigi pa barog ni San Pedro o giingnan nga barog kay ako sa lamang katao. Ug sa pinadayag 22 versikulo 26 na nag-ingon nga dinasad si ang anghel ang si San Juan niluhod sa anghel ug gibadlong usab kay dili niingon nga dili siya Dios nga angay lodan. Karong Brother Sok, dili ba ni maapektuhan ng atong pagtulunan nga kita na nagsampit man sa balaan kung mga santos palihog kuno ipatinaw Brother Sok? Ang una nga nitabo ni San Pedro o ni Cornelio dong aning nga ni hapa si Cornelio ug mi simba ni Pedro. O ni pada San Pedro tindog ayaw kong simba kay ko tao sa sama kanimo mo'y simbahang Diyos. Kay mo may tabo og agda sa mga ganlan na to mga pagano, mga hintil. O makakita gani sila og mga apostoles, mga tao nga gikasahan sa Ginoo o gahom sa pagmilagro ay ilang pangunahon na nga kanang tawa na Diyos na siya. Wala na itabo ni San Pablo Bernabe sa sagadapit nga ang mga masakiton ilang ipandungan sa kamot isa ron sa nga balatian nga giantos sa paglawas nagaayop busa ang mga tao dito sa mga dapit naghapa sila ug mingon sa kining duha nga atong miduaw kanato mga Diyos ni o gay si San Pablo mo may tigpamaba mo may batid kayo sa kalam gihatag sa Diyos. Iyan lang siya Mars o Diyos nga lang Marte niya ang iyang kauban ni San Pablo gitawag nila og Jupiter ang hari sa mga Diyos.
mo nagigisi ni Pablo na Bernabe ang ilang sapot o mingon sila nga ayaw na niyo buhata mga tao may nga sama kaninyo o simbahang Diyos amoy nagbuhat sa kalibutan nagbuhat ninyo umyanemi mo nakita sa kadalanan nga doon na mo'y daghang mga gingan mga timaan nga inyong mga linilot ug sinalsal nga larawan sa mga Diyos. O gusto niya na huway ngan o gibutangan ninyo alang sa Diyos nga wa namo hiilhi. Muna nga San Pablo nga ni ami aron pagpaila ka ninyo sa Diyos nga nailan namo kamuha kaila. So gibat-bat ni San Pedro nga doon na Diyos nga magagahom nga sa atong panahon ipailanas balang kasulatan si Yahweh ang amahan nga way sinugdan ng way katapusan ang anak si Yahshua o si Jesus o ang Espiritu Santo Paraklito o gitugan ni San Pablo unsay kahimtang unsay kinaiyaw kahimtang sa pagka-Diyos ganog Diyos ni usara o gidawat sa mga tao. So mo so San Pedro na nagana nga simbahon siya ingon nga Diyos o nagyagibadlong. Ya si San Juan daw sa pinadayag nga naghimo sa iyang pagsangyaw nakita niya mo sa ka-anghel nga hayag kayo nga siya kay bawog anghel ba to miya pa siya og misimba mingon siya anghel ayaw kog simbaha kay ikaw gako parihara masig kaalagad sa Dios so nagpakita ang giagda sa anghel ang pagkaibaw nga iyang nakita dili Dios kundi madulunda kunya sa dakong pagpubos si San Juan mihimo sa iyang pag gianla na to veneration o pagtamod pero wa niya na simbahan nga Diyos. Muna ang dakong problema sa mga wa makatuon sa pagtulunan sa atong simbahan kay magtuo sila nga sa atong pagduhod sa larawan ni San Miguel ba ni San Antonio nga gisimba na nato nga kana Diyos o sayop kana kay naman sa atong new catechism the Catholic Church as you pray before the images do not stop your prayer onto the images that you have sent proceed to God the Almighty ngamoy atong simbahon so mo na nga gibadlong ta mo na nga atong pagpanudo simbahan gipaibaw sa ta nga doon ay gipanudo sa Diyos nga makasimba ta sa mga santos so doon na mabasa Las Minariag 3:9 nga doon ay usa ka obispo nga ilabihan ka magki-Diyos kabuutan kamatarong o kamalulion sa makabos iyang kanunay nga pag-amping siyang kaputli o labi na siyang kaminampuon mingon ang Diyos kanang maong obispo sa Philadelphia balaan nga tao simbaha siya aron mo maibaw nga ako nagtamod kaniya sumisugo Ginoy pasimba kinsa mo to usa ka Holy Bishop of Philadelphia so naigi mabasa litra por litra ang kaman sugo sa Ginoo nga masimba mga balaan o gitawag na sa simbahan nga usa ka veneration o pagtamod o pagtahod o gaglabi nga taas na itong pagsimba alang man sa Diyos ganla na adoration na sa Griego latria sa kapagsimbang labing taas ihatag na to sa Diyos nabara sa Biblia na sa Salmos 96 versikulo 4 muna nga ito pambits may pagkutana ni Brother Ling kanya ato sa paminahon si Mado Aquino kay si manigtan na uglain
salamat Badsok ug may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulaanon nga programa nga ang katinawas pag nga ang katinawas pagtuog katoliko. Badsok, ang ako pangutana Badsok, mahitungod atong mga tao sa Biblia Badsok, ba katong sa daan tugon Badsok ba o sa bagong tugon ba kung sa Old o New Testament ba? Badsok, katong mga tawana Badsok ba sa panahon sa kuan ba, balang kasulatan ba sa Biblia ba, kung makuan pa sila Badsok ba kanang sakit ba sila Badsok ba, asa man sila kuan Badsok kanang tambal aron nga kuan maayo sila sa ilang mga sakit ug balatian. Sa libro ni Sirach Uluhan 38, mingon ang Ginoo nga ako nag-ilaw sa kapatid sa kaalam sa mga doktor. Kung doon na may mga sakit, mahimo ka mo magpatambal kanila. O sa mga tambal ka sa mga talamnon, ako nagapanalangin yana. Busa, mo niya may tabo. Nga kung di na mo maayo sa mga doktor, mga tambal, dangop mo kanako sa bugos niyong kasing-kasing, sa paghinlo sa inyong kalag, ako kamo ngayon. Tambalan ko kamo, ako'y mo ayaw ka ninyo. Mga mabasa na to sa Sirach 38, diya sa city nga to sa 9. Nga nagpaibawang Ginoo nga, i-recognize niya ang medical science, ang mananambal sa ato mga sakit diya sa England na to, scientifical study of medicine, mga doctors na ato sang dawaton, kumukonsulta sa ta. Pero kung nagyoy mahimo, na itambal nga magamit sa atong balatian yung ginodangop ka na ko, minulsuli imong sala. O isaad nga magpuyo ka sa bagong kinabuhi sa pagkamatarong o paggugol sa nabilin mong mga adlaw tuig, alang ka na ko. Ayuhon ta ka. Balik ta ni Brother Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, o atong i-acknowledge ang naminaw karon labi na diha sa Kandulawan si Tia Masing Bacalso Batilier, may gabi diha sa Lagtang, Talisay City. Atong kaubang lay minister si Brad Sammy Dilbo, may gabi diha brother. O sa uban pa nga nagtan-aw karon sa atong Facebook live, bina si Konsehal Rudy Cabigas, si Attorney Giovanni Sususco sa Legal Counsel sa Talisay, City of Talisay, o Attorney Giovanni Sususco atong Legal Counsel, Brother Konsehal Rudy Cabigas, may gabi din sa City of Talisay. Brother Sok, kung sa may buti pasabot nini din sa Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 12 ngadto sa 13. Paliw ko no brother, unsay buot pasabot na ang naagi suwat diya sa Ezekiel 4, versikulo 12 ngadto sa 13. Ato ning basahon do galing ang maong teksto gikan sa record o libro ni Propeta Ezekiel na matupanin mo na sa versikulo 4 niya kapitulo 4 versikulo 12 ngadto sa 13. Mo ni atong mabasa ya. Hallelujah, chapter 4 ya, verse 12 to 13. Nangingon din nga ug magakaon kaniana. Unahon na to ning pasiyona. Ug magainom ka og tubig nga tinakos o ang ikaunom nga bahin o sa kabahin matag panahon magainom ka ug magakaon kaniana ingon nga tinapay nga sibada. Lutuon mo ka na atubangan sa ilang mga mata. Uban sa kinalibang nga magagula gikan sa tao.
O si Yahweh mingon, bisan sa ingon ni ana ang mga anak sa Israel, magakaon silang tinapay nga mahugaw sa taliwala sa mga nasod. Kini pagabugon ko sila. 14. O mingon ako ang Ginoong Yahweh ni Akaron. Ang akong kalag wala gyud mahugaw kay gikan sa akong pagkabatanon bisan hangtod karon wa ako magakaunian ng namatay siyang kugalingon kung gikunis-kunis sa mga mananap ni misulod sa akong baba ang dulumtanan nga unod. No, kini sa address sa Jewish people nga doon na magoy ginganlan og kalanon nga malinis o kalanon nga hugaw sa Leviticus 11 niya unong 26. Lain-lain mga giilang nga hugaw pero sa panahon ni Kristo naitabo man na nga ang mga apostoles nga nagaon nga wa makapunghunaw nasuko o gikasilagan pa kayo dili lang kadtong iya mga tinunan siya kay siya may pangulo, siya may magtutudlo. Mora ningon si Jesus, napungot ka mo pagayo sa akong mga tinunan pero sultihan taga mo ang tanang butang ang gikas gawas, tanang butang makaon gikas gawas, nagkanto ninyo muagi na sa baba wanam hapits kasing-kasing padung stiyan o gilabay sa ilit og dili kini makahugaw kaninyo. Ang makahugaw gikas kasing-kasing ang mga pulong nga mangilad, mga panglibak, mga panunglo, mga buhat sa pag-unos ng kinabuhi, mga malaway nga buhat, kini mo'y makahugaw kaninyo. Dili pagkaon. Sugad karon sultihan ko kamo, wala na'y mahugaw sa pagkaon, gilimpiyuhan na. Muna ang mabasa na sa Biblia sa San Marcos 2 nga bandira ni Kristo ang pagpaibaho nga malinis na ang tanang hugaw nga makaon na nasa San Marcos City 19. Pero kining naitabo nga kagutmanan nga naitabo sa Israel mo lagi nga mukaon na sila sa kinalibang pero nga matod pa din nga muagig kayo so magakaon ka mo niya na ingon sa mga tinapay nga sibada lutuon mo ka na atubangan sa ilang mga mata uban sa kinalibang nga magaguwa gikan sa tao so lutuon mo na pasabot nga wala ikagaw kay luto naman pero kadto sa ka panumdum sa Ginoo nga kalapasan sa Israel kadautan muanto sila sa kagutmanan gabisanan kinalibang sa tao ipareha sa sibada nga lutuon una kana so murang nitabo dungalingan nato sa penalty and punishment of the Jewish people nga known to be people who somewhat nga ni alsa o ni sibog sa ilang pagsimba sa Diyos. Hinaon na ginursot sila na maliksan sila sa Ginoo. So kanang kinalibang niya dili na kano na is lutuon sad mo na ang nitabo nga dili na kayo hugaw puminahon kanto ang minumduman na to ang panalangin sa Diyos gihikaw kanila busa ang silot niabot kanila sa kalisod nga bisan ang kinalibang sa tao iagig pagluto o bagakano nila mo na ang tubag sa pagkatanan ni Moduling. Dagan salamat Brother Sok. Then ato sa acknowledge si Johnny Abadjis may gabi da Brother Johnny da sa Kanduloan Talisay City Cebu sa imong paglantaw sa tong programa karon nga niya gyud manukad sa stasyon or studio sa DYRF Radio Puwersa. Ya Brother Sok, sige ni nilag balik-balik ganina tan-awon sa ko Facebook kanina sang igpapahulay lagi nga kanong na gyud nilang ibalik kay kita ko ng mga Katoliko ang
nagsupak sa kasuguan sa Dios kay ngano kay sa ikapito nga adlaw gihimo ay, sa paghimos kalibutan tulo ikaunom og ikapito na pahuway ni pahuway ang Dios sa ikapito og katong ilang gihisgutan ang ikapito mao to ang adlaw Saturday kun Sabado nya kini matod pa nila nga kining Sabado giusab ni panahon na ni Constantino. Paliw ko no brother Sok sa dili pa ito acknowledge si Josephine Payo na si Adriana Cano o si Joy Basalo atong kaubang minister brother Sok. O ato nang tubagon duminga to sa recognition sa itong mga suod kay mahigala diya sa nangutana sa mga libro na to sama sa kaagis mga santos katinawan sa pagtuo armadura de Vena ug uban pa nani sa Archdiocesan Book Center kung matubang ka sa katedral Cebu Katedral matubang ka dapits to si mong kamot diya nahan na diya ang Archdiocesan Book Center na diya atong libro dahil mutagbo ni mo kung usod ka sa ilang matindahan si Brad Juanilio Bernaldo. Uban niya sila Sister Lorena Gabini o si Annalyn Helbolenko. Yang numero nga matawgan sa landline morning 253-3642. Repeat, 253-3642. Pilsa na to sa pagpasalamat na itong mga kailangan nga nagsunod sa itong turmanon. Ato sila yung greeting o sa pag-ampo sa kayo kamatarong sa Diyos sa magtiayon si Brad Lito Barino iyang kapikas nga Mr. Fee Barino nga mo itong presidente sa organization the Catholic Lay Organization nga ipanguluhan si Mr. Barino. Nagsumade sila silang kaminyoon nga kung mga pagampo nga ito mga panginaot nga ang the band of love coming from the Father, Son, Holy Spirit will continue upon them. Nga ang panalangin o gugmas Ginoo sa mga magtihayon nga nagsangulog sa kasumaran si Bradlito Barino o Sterfi Barino nga mao'y pangu presidente na itong mga Catholic laiko. Amen. Itong mga pasalamat o pagampo. So, duling ato sa mga pasalamat ang duyugtas sa mga pasalamat sa Talisay, Cebu. Nga ang Chat lang ko. oh klaro kay dong ate Pebaw nga ang taga-Talisay nagpasalamat ba ng tumbas nga pagampo gugma sa atong mga pangulo sa Talisay. Naguluhan ni Mayor Samsam Gulyar sa Kabatanon, malantip sa salabutan niya, mapopsyanon, pero ang iyang kakugi pagtabang sa mga kabos. Mayingon na to, mag-alintabo ang iyang kasing-kasing sa gugma sa pag-abot sa mga 22 ka barangay, not at the time, pero banos-banos na. O iyang gidaan dito mga serbisyo gyud para sa mga tambal, sa mga masakiton, mga medical problems, may sakit sa atong lagos uban pa. Niya doon na sa mga abogado nga mo maminaw sa mga consultation, sa mga silingan nga doon na ngilit sa pagpadung security tungod sa mga kasukog kaligot-got tungod sa yuta nila. So,
na ay counseling nga makasulbad o di na mo adtong korte. Malinaw na sila kayo. So, ang atong Mayor Samson Gulyas, ibuligan sa siyang mahal nga kapika si Honorable Rhea Aquino Gulyas nga mo'y 2nd District Congresswoman nga kugihan kayo nga kanunay siya muduosan sa distrito niya nagdasa ng mga proyekto gika sa kauluhan aron maapod sa labing nagkinaglan na binas mga kabus. Muna nga, salamat ni Honorable Congresswoman Rhea Aquino Gulyas. Yan ang ato sang Vice Mayor si Honorable Choy Fernandez Asnar. I-upload siya niya sa 22 ka barangay ang nalilayan nga mga proyekto, malalayan mga gasa alang sa kaugdahan sa 22 ka barangay. Muna si atong pinanggang higala si Honorable Choy Fernandez Asnar. Yang buwan kaniya, yang council nga buduyo kes mayon mo nang musunod sila si Tigol Gulyas, Maning Capriana, Rodi Kabigas akong pagumangkon kugihan o mapapsanon sa katao. Kunya, si Danilo Caballero o si Ferde Rabaya, Gail Restauro. Kunya, ngantusan ni Atty. Rocky Bass, ibugado nga mapapsanon ng malagaron sa mga kabos. O kanya kauban sa si Lito Bacartos o si Councilor Lide P. Lanan o si Silingan Dungaling Bacalso si Inday Josefina Consial ABC President automatically member of the council o si John Restauro o si Dexter Daan. Salamat na to lang kanila. Greeting na ko ni Brad Sulping Algeri kung siya kapikas na sa San Fernando nga kanunay nga abli ang kasing-kasing sa pagtagad niya itong pangonsulta kaniya isip leader sa San Fernando sa mga leaders o ang pagtapang niya itong labing na kinaglan. Brad Sulping Algeri kuyog siya kapikas. Greetings na ako ni Brad Julius Lawas, Vice President, Catholic Faith Defenders, Brad Jeronimo Crusty, Vice President, Catholic Faith Defenders, Brad JC Paradilla, President sa CFD sa San Fernando. Malagaron kayo o gabutsan sila sa mga chapels o pag-abli o mga Catholic Bible study. Greetings na ito ni Sister Emily Albano, Jan Tan, o si Cabrera Emily. Mga kaubanan na ito, mga itong takos sa itong mga pagyukmo, paghalado sa kanila, sa itong mga pagampo. Ato sa amigo nga taga Montalong Liti, kamo si Julius Ubos, nga kugihan kayo sa apologetics. Lain-lain nga mga barangay, lain-lain nga mga parokya. Kuyog niya si Brad Groto Matalom. Aron paghatag o mga katingawan sa mga panahon nga diliting trabaho sama sa Sabado o Domingo. Lipay kay mga tao ni Brad Julius Ubos. Pero ang iyang profesyon, iya sa practice, huwis ni siya judge. Humble kayo. Uba ni Brad Goto Matalom. Sa Matalom ni sila. Brad Aling, balik na mo. Moto Brother Sok nga atong pangutana pero sa dili pa ato ning i-acknowledge si Antonio Canillas nga nagtanaw ron sa atong Facebook Live, Josephine Payo, si Joey Basalo, uguban pa nato mga kaigsunan nga nagtanaw karon sa atong Facebook Live. Mga ito Brother Sok, ang usbo na to ang pangutana, matod pa nila, ang mga Katoliko mo'y nagsupak sa kasuguan sa Diyos kay ang gisulti diha sa Biblia
sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 8, nag-ingon man nga ni pahuway ang Diyos sa ikapito ka adlaw. Nga kita naamta mahuway sa unang adlaw nga mong Domingo. So, kini kunong Domingo, giusab na as panahon na ni Constantino. So, paliho kuno brother, so ka-explain na nga unsa may naitabo nining gilalisan karon sa SDA ug sa mga Katoliko, mga Sunday Keeper ug ang Saturday Keeper. Paliho brother, so Angay gyud nga doon na kita'y ipadayag nga explanation mga pagpasabot. Ako na kaning mamasa sa Genesis sa 2 nga to sa 6 nga man mabuhat sa Dios ang tanang nga butang magkita og dili makita, nalipay ang Ginoo sa iyang gibuhat nga pulos maayo. Og sa pag-abot sa ikapito ka adlaw gikas sa iyang pagbuhat, creation, ni pahuway ang Dios. Niya punta na Saturday ba to? Maklaro ta nga kanabayan ngan na to Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, kalendaryo biya na siya. Wa man may kalendaryo nitong panahon na. Muna kung mo adto mo sa Judea, dunay Jewish encyclopedia that explains that. Sa Jewish Encyclopedia nag-ingon nga during the creation of God done by Yahweh, God the Father, and also the Son, the Holy Spirit, there was no calendar yet. O sa kanang adlaw nga di pahulay ang Ginoo, dili na pahulay nga gikapuyan ang Dios kailaman sa Isaiah 40 nga Dios wa diya kaniyang kaluya, kakapoy o katulgon. Muna usalang kapag pahinumdum na nahuman ang iyang created ones nga makita o dili makita. Pero nipahuway siya aron pagpasabot nga gipaibaw ta nga ang Ginoo nagahimo gyud sa iyang action and creative power, but that was not Saturday. Why? Because there was no calendar yet during the time. Ang kalendaryo nga nadungog kayo, the first official calendar of the world, gihimo sa Egyptian, 4,241 before Christ. 4,241 before Christ. So, doon na yung mga ngaan sa mga adlaw nito panahon na, pero may bawa taon sa kadugay, una pang mabot, 4,241 before Christ. So, kanang creation, there was no calendar yet. Kanya, kanang ingon nga, si Constantino mo'y nagbalhin gikan sa Sabado nga tos Domingo, lain ng sayop. Tungod kay ang pagbalhin sa ipapahulay, gikan sa Sabado nga tos Domingo, dili man panahon Constantino, kaya namatay si Constantino, 378. Apan pagbalhin niya na, diya na magsugod sa pagkabanhaw ni Kristo. Kaya sa pagkabanhaw ni Kristo, adlawng Domingo, sa Ebanghelyo ni San Mateo 28:1, nagingon na human nga niabot na ang adlawng Sabado, talitapos na pagsalop ng adlaw, o talitapos na ang pahulay ng Sabado. Kaya may banag-banag na ang adlaw sa Ginoo, adlawng Domingo, na mao ang lain nga ipapahulay. Domingo na. Kanya mao na nga mabasa na to nga human mabanaw si Jesus, nagbuyog pa man siya, kuyog siya mga apostoles, 40 adlaw. Kanya, niya ng 40 adlaw, doon na may mga Sabado, Domingo. Huwag man tayo mabasa nga si Kristo during Saturday time, he rested as a Sabbath after his resurrection. Likewise, mausa ng mga apostoles, human mabanaw si Jesus, wasay apostol, human mabanaw si Jesus, nga nagpahulay sa Sabado. Domingo naman, kaya doon na may gisulti si San Pablo,
sa Hebreo 4:8-9. Ni San Pablo kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan dili na magisgot og laing adlaw. Kaya nagpabilin pa man na doon na ipapahulay ang katawhan sa Diyos. Pero lain ang adlaw, dili na Saturday. Lain ang adlaw. Kung sa nagadawa, mo na mabasa sa tagna. Leviticus 23:39. Giklaro, gisulti sa Diyos. Ang unang adlaw sa semana, Domingo man na, unang adlaw sa semana, usa ka adlaw ipapahulay. Niya, adlaw sa pagsimba, ug way buluhaton nga bugat nga himuon ini. Leviticus 23:39. Nagingon nga ang unang adlaw sa semana ipapahulay. Adlaw nga ipapahulay. Way buluhaton nga bugat ug adlaw sa katiguman sa pagsimba. That was very prophetic of the fulfillment that happened on the resurrection of Christ. Walang mabasa na to nga sa pagabanaw ni Jesus doon na may Sabado Domingo itong panahon na kaya doon na may kalendaryo dili man musulod si Kristo sa sinagoga sa mga Hudiyo sa tinuruang Judaismo nga Sabado ang ilang papahulay wa muduyog si Jesus kanila. Hinong nabasa na ito sa Biblia nga dito si Jesus musulod sa balay nga tinakpan nga dito magtigom ang iyang mga tinunan matag Domingo aron pagsimba ug si Jesus miduyog kanila sa balanong nga pulong nga linatin mingo siya Pax Vobiscum ang kalinaw mag-uban kaninyo. Ito was Sunday. Asa na mabasa na ba na sa Biblia na San Juan 20 mabasa na to sa 16 unang adlaw sa semana, Domingo na, ang mga apostoles nagtigom anong pagsimba ni Kristo o si Jesus misulod sa lawak nga tinakpan nga gitiguman sa mga apostoles. Sunod Domingo, mao gyapon mo nila. O pagbansay sa mga apostoles, buhat 20 versikulo 7, human mabanhaw si Jesus sa adlaw sa pagkabanhaw, unang adlaw semana. Misimba ang mga apostoles kang Jesus. Unya, sa pagtigom nila sa buhat 27, sa pagtigom nila, unang adlaw sa semana. Ug dito gihimo silang pagsimba niya pagapod-apod sa gikonsagrahan nga tinapay. Kasabot nga doon ay misa. Ug sa sunod nga sang Domingo, 1 Corinto 16:13, matag Domingo, unang adlaw semana. Magkatigom mga apostoles alang sa pagpangulikta kay mo may tigom mulikta sa laglayng adlaw may tao sa ilang lanog home of ko sa ilang lawak o balay sa pagsimba mo na nga wala gilabot si Constantino pagbalhin niya. In fact, kung di ba mo sa live ni Constantino, he was an atheist like his father. Kung ang hinahan, Diyos na kayo Santa Elena. Pero na, kampot niya itong mayan Santa Catalina, si Constantino sa diyan sa higdaanan niya, hapit na mamatay, niabot ang usa ka bishop, nga nag-bishop, Eusebio, gamoy nagdoctrinize niya tudlo kaniyan last time, ug nidawat siya sa bunyag on the deathbed sa higdaanan niya sa kamatayon. Muna sa ako niya pagtukod sa pag-usap sa gikas sa Badong Domingo nga wa mo tumog practice niya inoy order niya nga lalay blow Sunday amot sabot nga matag Domingo ang mga kabos nga mga mag-uuma mga maid lagad nga kinalatagan sila usa ka adlaw sa pagpaulay o pagsimba, and that was Lord's Day Sunday. So muna'y rule ni Constantino wa kay dili siyang nagbalhin dili si Jesus sa pagtugon
Muna nga, hantod karon doon natin pangutana nga nagdasa do, dakong ganti. Dakong ganti. Dili na salapi kay pobre man ta. Ha? Ang pangutana, kung man mabanhaw si Jesus, di man ipagayo ang question kay di manan pat mapataka tao dawat. O dawat ta, mataka tagsugod og tubag. Kung man mabanhaw si Jesus, doon na ba yung apostol, one of the 12 apostles, doon na ba nga doon ay nanimba at pahuway sa adlawng Sabado? Doon na ba yung apostol, kung man mabanhaw si Jesus, nga nagpahulay sa adlawng Saturday? That is a very good question. Ang man basa sa buhat 13, buhat 17, buhat 18, ang ilang mabasa niya, dili tubags pangutanan ako. Kaya si Bernabe ug si Pablo, sa ilang pagwalin, agi silang kapilya o sinaguga, musulod sila ro pagwali. Pero dili aron sa pagpahulay. Kay nangatol sila kay okasyon sa mga Hudiyo, magtapok sa paduman o sa occasional opportunity sa mga apostoles pagwali. Nung kang kabasa ka, nga doon ay apostol, human mabanaw si Jesus, nagpahuwig Saturday, na to. O sa ganti niya na, kung makabasa mo sa Dinios nga pagsulti o pinaghigala, kung makabasa mo nga human mabanaw si Jesus, doon ay apostol nga nagpahuwig Saturday. Ako, biyas pagkakatoliko, balhin ko sa isday. Pero dugay na mo kung nagpabutan na o mga natubagan nila kay di man makita sa Biblia. Kaya human mabandaw si Jesus, doon na ba'y babasa nga doon ay Sabado na 40 days with the apostles, doon ay mabasa ba nga si Jesus ni pahuway sa adlawng Saturday. Wa mo pahuway, gigukudo gilutos, kaya nagbuhat siya sa do'y papahulay. Ngayon si Jesus, my Father, this day, ang ako ang mahal ng adlaw nga nagabuhat o gakusan nagabuhat ng adlaw nga sa padong higpapahulay. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa mga issue karon nga mabasa nato sa social media nga angayo sab nga tubagon bisag kining mga issue ha kadaghanan ni siya tubaga pero balik-balikon man nila og issue then ang katong taon mga kaigsoon nato nga wasan makadungog sa tubag may puruhan nga tintal sila sa pamahayag nga murag tinuod paminawon. Brother Sok, mao gyapon ang ilang issue kay dinha kuno sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19 o 18 bisa kung saon kuno diha sa teksto di gyud no mabasa din nga si Kristo mo'y founder sa RCC kon Roman Catholic Church. Palihog kuno Brother Sok. With due respect and with justice with them, gating na itong respeto pagtahon nila. Kanang Mateo 16, 18 o 19, wa mo yung unang simbahan nga naa diha ang ngalan sa iglesia. Kundili mo nang usa ka yugto ang labing may nagdanon, usas labing may nagdanon nga yugto sa kinabuhi ni Kristo. Kay gitukod diyang iyang iglesia. Ug giingnan niya si Pedro. Tuis Petros. Et superhang Petram edificabo ecclesia meam. Et turti impre non prevalibum ecclesia meam. Ego sum obiscum in omnibus divos osque at secula seculorum. Kanang inabuha niya ang makita nato ang kahulugan niya na mao nga dili malalis nga si Kristo nagtukod siyang iglesia. Ikaw Pedro bato, ibabaw ning bato, pagatukulon ko nga akong iglesia nga gangaan sa impierno sa Hades kamatayon panggukod dili makadaog kaniya. Ug ihatag ko kanimo mga yawi sa langit. Ay mong gapuson siya ta maginapos sa langit. Ay mong hubaran siya ta manubaran sa langit. Ug ako magasulti kaninyo
ako magauban kaninyo kada adlaw. Magauban ako kaninyo kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa may uban na ni Kristo kada adlaw, nawagtang ang simbahan niya gitukod. Sa may uban na ni Kristo kada adlaw kung nawagtang nahilis ang iyang simbahan human mamatay ang katapusang apostol. Mao na nga, dili na to himuon nga bakakon si Jesus. Kaya sa 1 Pedro 2:22, giklaro gyud ni San Pedro nga si Jesus kini atong Ginoong manunubos, matinuoron, matarong, way naitabo, ganito nagbitok siya siyang babaw pamakak, pulos gyud tinuod. Muna ang tinuod ng isulti ni Kristo. Ug sila mo'y matinuod na himong bakakon si Kristo. Kaya nga siya, ego sum vobiscum in omnibus Deus, resque ad secula seculorum. Magauban ako kaninyo sa iglesia kada adlaw hangtod matapos ang kapanahonan. Sumayo ba na niya? Kung tinurin ang ganahanam niya gipulihan naglain, dili na tinuod. You are doing unfairness and somewhat a kind of betrayal to Christ, as we believe Him as truth, and then it is found by ourselves. For us, He is a liar. Kaya nahanaw man. Hindi siya di mahanaw niya, nahanaw man. Unsa may banan niya kadadlaw. Pero ang pangangkon sa iglesia mo importante. Kaya doon nagay mangangkon, iyag yun na. Kung siya tarong o matarong nga tao, dili mangangkon o dili iya. O tanawa ang ipangangkon ni Kristo. Nasa San Marcos 11:17. San Marcos 11:17. Ang akong balay, kung akong iglesia, kaya mo ng balay iglesia man na. San Marcos 11:17. Ang akong balay, paganganlan o galang sa tanang kanasuran. So, unso ng balaya nga, paganganlan o galang sa tanang kanasuran, ilang like balay sa pagampo sa building, but the society of congregation of followers of Christ. Paganganlan o galang sa tanang kanasuran. Unsa man ang tanang kanasuran sa Grigo, na sa buhat 9:31 sa Grigo ng Biblia. Hemenon Ecclesia Catholis, Judayas kay Galilayas kay Samarias, irenen ikinen o ikomodo moumine. Ningo si Kristo, ningo San Pablo, nga Hemenon Ecclesia Catholis. Dalitok yun ang kapulong, Ecclesia Catholis. Nga kining iglesia nga mukailap, mabot sa Judea, Galilea, Samaria, o sa mga nasod. Yan sa Roma 16:23 sa pinulungan ng Latin Bible, mingon si San Pablo, Hospes meos, higalan niya si Hospes meos salutat vos, it universa ecclesia. Si yang amigo, si Hospe, dingon siya, nagmusta ka ninyo og ang Iglesia Universa. Giubad na nagtibok na iglesia, pero sa Latin, Universa Ecclesia. So ang giangko ni Kristo ng iglesia, nga siya nagaan, Iglesia Katolika, siya tagiya. Kaya di man may matarong mga angko niya, dili din na iya. Sumpake man na sa Salmo 127:1. Kawang ang kabudlay kago sa tao. Gawas ko ng Diyos mo nagtukod sa iglesia. Kung ata sa hinimog tinukod ng tao, kawang na. Kinaglan, naata sa giangko ni Kristo ngayang iglesia. Mo ng Iglesia Katolika. Ug bisig saon ni mo nagpatli ang history. May katuhuan mo ng history. Ang Biblia na yun, katuhuan na. Nasa wisdom, the book of wisdom, 6:8. Nganingon nga, kinanglan saan mo dawat ug mo tuon ka sa history kung kasaysayan. Or maandam ka sa kanigon si mo kugalingon sa umaabot na panahon o sa pagtubag sa mga pangutana
nga nasinati sa nagaging panahon nga maong kasaysayan. Pagtuon sa kasaysayan, aron mo lapad ang imong kaibaw. Naman na sa Biblia, gitudlo, patuhon ta kasaysayan. Nga, matanawan mo ng mga encyclopedia, mga history books na pulos mo na kasaysayan, na ba'y tao nga dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika? Wala. Sa Groliers Encyclopedia, the Catholic Church is the divine society founded by Christ, endued by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. Sabot-sabot ng Iglesia Katolika, kapunungan nga tinawanon, tinukod ni Kristo. Yan ang ipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. So, giangko ni Kristo ka ng Iglesia Katolika, mao nang iyang Iglesia. Brother Sok, sa dili pa ta mo tapos ay 5 minutos tapos naman ang gihatag sa DYRF ato sa i-acknowledge si Arman Fernandez sa Magaway Talisay City, Cebu, si Lito Lasula o si Anisito is Manatad nga naglantaw karon sa atong Facebook Live. Brother Sok, kay mong final o Atong salamat sa ngaling sa atong manager nga buutan o kanunay yun ang buutan. Yeah, batanon. Mo as Father Fit Filmar. Yeah, doon na sa siya programa sa DYRF Radyo Persa. Salamat sa atong mga engineer si Dodong Lapi Kaputulan o si Dong ato si Rigonay si Dong Lapi. Julius. Si Si Julius. Kanunay na siya kanunay.